Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Iman ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-imungan nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Terso. Ginaingon, nakasakos kong pagkabana. Pero kung mangutana mo, kung may kabit ba ko, ang akong itubag ninyo, Kay, man may relasyon sa maong babae. Igo naman ako siya nga gitilawan. Kay mamugos man, mauni ang nitabo sa kong kinabuhi. Nga dili ginako mahimong may kalimtan. Kuyawan mo ng tani mo magdawi. Kadit mo na kadik tungas kong atubangan? Sige na po, Terso. Ano saan ba? Uyap na ta, sige na. Hoy, Magda. Ayaw taon pagpakawawin ang kagalingon dayo. Babae kang buhat. Unya, ikaw mamugos sa laki. Unya, ako pagid din taon nga doon ako isawa. Naibaw bitaw ko nga babae kong buhat. Pero naingon lang ko ini kaya nakagusto ko ni mo. Kadaghanas lalaki nga nanguyab na kuha, pero silang tanan busted kay wako'y gusto nila kay Magda. ikaw. Magda, tinala ko kasultay mo ha. Pangitag lalaki nga way asawa. Ayaw taon ko, minyo ko. Minyo ka bitaw, pero gitutukan ni mong maayo ang akong lakra ka akong tutoy, no? Tungod sa nipis na kong sinina nga akong gisulob, no? Lakra, lakra kay, no? Nindot ba ka, guwapa? Sige, no. Panminyo lang taon ko. Sige, hindi ka na. Terso, balik sa ba! Terso ay sa pagbiya ba! Terso! Ang amaw ay wala gid maminaw na ako. Ay, ambot masal yun ako gusto man ko ani niya. Uy, kanahan kay ko niya. Kanahan kay ko ni Terso. Daling. Unsa? Ingon na nang gibuhat ni Magda nimo? Lagi. Gibabagan ka sa agianan o gipanguyaban ka? Botong pahanaw Unsa na ba nung siya Di ba manong ta siya nga may asawa ko? Anong? Ako yung initan ng mayo? Ako may yung kikabongan? Yapag din bayhana da, bigani bi. Sulngon ko gani ning animal bi. Ayaw, day. Pasag din siya Ang importante, nga dili ko magpadani Basta bayo ha. Ayaw bayat yun padani ha. May rabasad na siya og lawas. Unya, may tsura sab. Day, di na kumulingi paglaing na babae day. Kay naa ka, taon nga akong asawa.
Kana ang i-promise ko nimo day, daling. Salamat, Dong. Tanan na, tatas kwarto na. Bago pa baya kong liko, ugwa pa ko makaihi. Mao ba? Tanan day, kwarto ta. Kay kitkiton ko ng imong wa pa kaihi. Tanan dayon. Day daling. Nayabag ka naman in town, oy Magda. Ganong ka na magisterso ang gusto ni mong panguyaban, may asawa naman na. Ambot sad ma, uy. Ngano ka patay kay ko anang tiriso sad, uy. Bagal tingig atubangan, kay ibog man kay ka. Usa sad na, ma. Bagal kay atubangan. Unya, gwapo sad. Saba dia, oy. Pero Magda, wa kay ugma nga mapaabot anang tawana, oy pananglit tubayan ka man gyud anak niya. Igo ka lang pahimuslan. Unya pagkahuman, talikdan ka kay minyo na gud na. Kung magkarelasyon man gani mi, mangita kog paagi nga mabalhin diri nako iyang gugma. Buhaton ako ang tanan, ma. Ay, kanimo. Oh. Lagi. Uy, Mayo! hala, Nagkaring! si Imok man ronak. Ay, daan man to siyang nagsulti di ay. Ganihan, nagtagbo mi dito dan. Mamisita ko no siya nimo. Na, mura gidangat. Wa ko'y gusto na niya, ipapaulian na siya. Agoy. Kaisog. Nabuang mo ning bata. Magdanan! Samot ikaw ay ibog ako ang batasan anak ni mo, ang Dong. tawana. Dong Imok! Ay! Dong, ikaw day na, Dong! Isog kay na siya. Ambot lang uroy niya. Kay baw tingaling wa kay gusto. Mama sad, uy. Di ko matubang na niya. Ikay atubang niya, bahala ka. Dong! Nak, magtinarong ng tao ni mo, di ka. Tinarong din na, nga pinahong mo ng iya, kaisog na niya. Joke raman good na good, kabaw gid na siyang Imok. Tarong nga lang po nagatubang nak. Uy, balibari lang good sa bugnaw nga pagkasulti. Atubang nga day. Day Magna. No, lumay-lumay ba kasi tingog ni mo ganyan na isog kay katamparusun ti kay noon diha. Day. Mauna, sorry ha, busted ka ha. Dili ikaw ang gusto ko nga akong mauyab. Si Terso nga bana ni Daling ang akong gihigugma og dili ikaw. Oh, Da, unsa day? siga imong mata no. Ikaw nihigugma ni Bay Tirso? Oh, Nihigugma ka sa lalaki nga dunay asawa? oh imok. Og ikaw, migo man gid mo no, ingna siya bi. Tabangi ko bi. Gusto ko magkauyab mi. Sige na mo. Grabe man pud ka day Magda eh. Sa may nakakagrabe eh. Pun aman sa dimo ang kasakit sa akong dughan. Chor! Gibasted pa ko nimo. Unya imabag kong sugoon nga panguyaban ka ni Bay Tirso. Aw kung dili ka mo sugod sa ipabuhat ako nimo, di ta ka pugson. Sige na, makalakaw na ka. Busted na ka. Og salamat na lang sa imong gugma ha. Og magampo ko nga makakita kag babae nga maoy mauyab nimo og mahigugma nimo nga tinuod. Baita eh. Ikaw mo unta nga akong gihugma. Saba ay saba diha ay. Gugma ni kakalitok. Oh. Lakaw na, lakaw na. Natapos na akong pagpagikatubag nimo. Lakaw na. Sige. Adto na ko. Apan kinilang ang timan eh. Unsa man? Samtang daga ka pa. May paglaong pa ko nimo nga maako ka. Hmm? Goodbye! May rasad kay paraw ka. Nahibaw man ko ba matinud-anon kas imong gugma diri nako mo. Pero pasaylo agid ko. Wa ko'y gusto nimo bisan gamay. Mao ba, bay mo? Mauna Bay Tirso. Gibasti daw sa kuni Magda gabi eh. O siya gusto na ako. Huwag akong gisikitan pag-ayo. Kaya di siya nakagusto ni mo nga may asawa ka man unta. Ampot ng barihana eh. Niya man siya, maibog na ko. Minyo man ko. Basin may aong ka sa imong bunal bay. Patanaw ako be. Anak man ko nuna. Basta lalaki nga may awam sa bunal, iwagan gitog babae. Uman taon ko'y awam sa akong bunal taon eh. Kita ko na ko be.
Ikaw numero ka bayo. Tanaw, di ka buang nga ka. Pero dako kog bunal mo na. Dako kog bunal. Akong may luoy, bay. Oo, gamay mo. Dili, eh. Oo. Way, aw akong bunal. Oo. Unya. Tinuod gud, bay. Gamay gud ako bunal, bay. Tanaw, masahi ilan na, kada kadlawon. Ikilay masahi, bay, bay. Inat-inata. Ikilay masahi, bay. Una-una lang all by myself ka. Oh, Para mutaas ang imog, mutambok. oh. Salamat sa mga bulawanong tambag, bay. Nindot kasi tambag sa. Oh. Doon na rin ba isahe nga, mutukan ng akong gana. Ha? Sex. Ha? Nya, wa sa bahay nga akong asawa. Mauna akong nabalakan bay. Kung kalit, magpakita ka na ako sa Magda, na human. Basig, mada ako, may labtan ako siya. Kuyawan ko. Ayaw ton sige labti, bay. Maluoy ka. Dako ra ba ng imo? Bungka gining iya kung migo sa imo. Ayaw ton, bay. Maluoy ka, bay, Tirso. May balakan mo karon? Opa, to arbas daling sa ilang probinsya da. Mga usa ka semana pa. Usa pa to siya mauli din eh. Usa ka semana siya dito. Mao ba? Nya. Balaka kang kalit tunga diri. Magdao nya, dinihon ka. Opa, lahi rabasan ng bihana eh. Basig mada ako. Bida sa bihan, anhap siya ni Mesaw. Ano. Lahi niya lami pagyo pa. Basta mo Lahi nga lami. Oh, bitaw na. Lahi nga lami. Mo Ang lagi. pa na siya na akong biyudo mo ako. Bida. Kwetaro. Kita ka ni ako sa inon nga. Kita layo yab day. Ako layo yab ba? Tuskig pa maning ako taon. Mura maning bulinaw sa naga tuskig kayo. Makakuha maning 5 karaw day. Pa. Oh, uy, ikaw na sad ning kalit nga miali sa kugianan. Noong samantang kaon, noong samantang ka magdawin, noong samantang ka. Tukar baganan ako ronda. May naikan tagani kanab. Kana, maunay gusto na ko nga imo kung mahinay kan Terso. Oh. Sige na po. Okay. Okay, ay, imo kong kusog giyakan sa ngabil. Terso. Kumuta ni mo. Tatas amo mo. Giyakan ko na. Tatas mama Rospay. Ako lang usa. Tanadayon ba? Ano po? Oo, man sa doon ang akong asawa sa amo. Kahit lagi Unya, na. lagi tukar kang gugana sa sex. Sige, tana. Ang kita sa inyo. Tana! Kalami. Tuga ng imong boobs. Uy. Terso, kalami. Di mo, Terso. Terso, I love you. Kasi sabi. Kumot. Kalami. Kalami, anak, Terso. Terso. Alibi. Kini na sa imong ubos mo. Kilaman. Tilap na kawa pa. Kilap na eh. Nana, Para nagkilap mo. Huwag magkakita ko. sa to. Nilaptik sa kong puso doon sa to. Gahi agad ato good. Tambok. Tambok. Kana pa, sige pa. Okay. Kana pa. Terso, kalami. Kana. Tila, uy. Kilapan tanap. Kalami. Kaduwa na. Kalami. Sisihin ka tila niya. Pesta Ipasud na, uy. Ako pa ganing gikuan. Gawa pa. Sige. Ako pa ninyo, ha? Papa di ay. Sige na tayo. Mo na ni? Ano mo ba? Karon. Magpaabot. Kalami. Kalami. Dong, Terso. Kalami.
Mas basag kayo, uy! Kalami. Nag-isik yun, nag-isik. Tirso, I love you. Agay, kasakit, agay, I love you, I love you. May natabo ginamot ni Magda na itong higayon na. Pero human sa nitabo, kilikayan ko na siya. Wa, may relasyon. Ego ko na siyang gitilawan. Kaya siya mo po nang namugos. Una-unahan mo kayo. Bahala siya. Bago ko tumakasama ang kaagi ni Tirso, dinining tulumanon. What's the style? Bahala siya style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.